Tuliran sa pag-overflow sa STP sa Sikyong Condominium sa Barangay Luok, Lapu-Lapu City. Nga gitumbok hinungdan sa napundong tubig sa pipila ka mga panimay haduol niini. Hayan masolusyonan na human sa gipahigayong public hearing. Ano yung report? Alas 10 ganihang buntag, nag-atubang sa session hall sa Barangay Luok ang mga representante sa Sikyong Realty Corporation, mga barangay officials, mga opisyal sa Senro ug City Health Office, ug ang mga apektadong residente. Gipasabot sa operations head sa Sikyong Realty Corporation nga si Danny Luna nga way kamatuuran ang pasangil nga tuyo nilang ipaawas ang tubig sa ilang STP kun kini mapuno na. Apan usa sa mga konsehal miingon nga may nakita gayud silang pag-awas sa tubig hinungdan nga tulo ka higayunang naisyuhan og citation ticket ang nahisgutang condominium. Dili man ginala mo ipagawas sa silingan. Bawal man ginala. Kapag nandun na may citation sir, nakita nga pagawas yun. Gibutyag usab sa pangu sa sanitary inspection team, Ferdinand Tipait, nga niadtong nakalabayng mga buwan. Mismo sila nakabantay nga wa mag-function ang SCP sa condominium. Atag yung nasinati ang sobrang baho. Sobrang baho nga dili siya tolerable. Dugay na daw kayo. It was attested by Constata and Consj. Apan daling gipasabot ni Engineer Brian Ibanez nga sa pagkakaron naayo na kini. Gipadayag usab sa Sikyong Realty Corporation nga andam silang muhimo og mga pamaagi aron di na moawas ang tubig sa ilang STP. However, moingon mo nga mag-self-monitoring ni. Sige, If it is among minimal, buhaton. you can maximize. Sige, among buhaton ko to sa among mahimo, pero ang amo na lang pong hangyo nga dili pud tanan nga mga kasaypanan amo tanan. Usa ni ini ang regular nga pag-monitor sa ilang STP matag buwan ug dili inahuwaton ang tulo ka buwan una maghabwa. Mag-hire usab sila og third party nga mohimo sa waterproofing sa ilang septic tank. Samtang sa habig sa mga residente, misaad silang mohimo og regular nga pagpanglimpyo sa ilang palibot ug maghimo sila og ilang kaugalingong water catchment basin. Mupahigayon usab og review sa dapit ang regulatory offices sama sa Senro, barangay, engineering ug saksihan sa mga residente ug sa Sikyong aron pagsiguro nga naimplementar kini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.